Maingon to guys, niya na ta, ito na pong ginapakaon, niya ta sa itong piggery, din sa Uma, sa Barangay Samonte, sa lungsod sa Talusan, Zamboanga, Sibugay, Philippines. O ang pagpakaon sa ato ang mga alaga, muna yung atong mga alaga, si ate, among anayunon, nakikita niya siya. Ang iyang ginapakaon is ang nilakhan nga saging plus doon na usab sa naipids. So ang tuang tigpakaon si Christian o ang among ikaduhang nga alaga si Gerber nga ang iyahang ginakaon karon is ang Grow Weeks 1. So mo na itong gamay nga pigiri dinhi sa atong uma sa Barangay Samonte. Salamat sa itong tig video di ay si Bomot Salazar Sanchez. Of course, dinhi lapad kayo nami sa buntod dinhi dapit sa ato ang uma o ang ato ang ginapang hinaot nga manguwag na ning ato ang baboy kay mga 9 months old na ni siya o siguro magtuig na hapit o ato ang ingon mo ni rasa nga pagkababoy o ang ato ang kani nga variety sa klase nga baboy Bisaya kini. So, muna nga to ang mga alagang mga hayop. Nagsamok-samok pa ning mga manok din karon. Kay wala man na sila ang tigpakaon sa manok puntag lang maghapon basta sa dinhi sa amon uma. So, karon ang ato ang ginakonsentrate pagkaon sa paniudto ang baboy. So, mo laman na kana mga ka-YouTubers ang ato ang update karon sa pagpakaon sa atong hayop. Of course, daghan nga mga klase nga pakaon para dali mo mutubo na ay organic nga pagkaon. Labi na ang sagulan itong feeds para at least maka-minimize ta or maka-less ta sa gastos dato sa feeds sa baboy. So, mao lamang kana sa ang ato ang ma-contribute karong udtuha sa atong mga YouTubers. Palihog og subscribe, paki-like, paki-share, dayon paki-post sa notification bell aron ma-inform mo, ma-update mo kung saan na po itong mga bagong mga video sa atong channel sa Raymond Bagono. Alang sa mga dugang kasayuran, pwede po mo comment kung naamoy mga pangutana aron mahatagan po nato og pagtagad sa atong next video episode. So daghang salamat og maayong udto kanatong tanan.